Hello guys, may buntag. So karon alas 4 pa sa kadlaw, padulong nami sa Barili. Kaya adto ta didto maghasig og lagip. So padulong mi og mantayupan sa Barili. Dito may maghasig og lagim. So napot tay challenge na buhaton later. So medyo dito na rin kaon, nabusog kami. So nagbuhat na lang siya din taon mi sa bus nga Barili. May tag dili lang may magdukay. Oy! Hey! Nanadyan mi sa Barili. Ready na may maghasik og lagim diri. Tara! May muntag nato din ang tanan mga amigo, mga amiga na ata diri karon sa Barili sa Mantayupan Falls. Usa na siguro dyan siya sa Usa na siguro din siya sa pinakanindot nga falls nga naa diri sa Cebu. 2 hours na siya drive from the city guys, pero ganina mura jug mulupad akong kaspa. Kay mura 30 minutos uro sa ka-oras ra gi-drive ni manong driver padulong diri. Pero siya na meeting, gigutom or basing kalibangon jud siya. So later on nato tay buhaton nga challenge diri sa Barili guys nga dapat jud ninyong atngan. So continue watching this video until the end, but please don't forget to click that subscribe button and hit that notification bell as well para sa ma-update mo sa tanan namong mga videos nga i-upload diri sa YouTube. So time pa mo sang enjoy ang nature ha. Tus ako kadali. Hour later. So nato tayong mga amiga ba nga usahay, maingon sila nga gikan daw kuno sa Amerika, ilang mga gipangsul o paliha, okay ra maguna ini. Bitamana tay mo ni ang challenge karon nga gihatag liglet sa ko magukay-ukay daw kuno ko. Dapat daw kuno nga enough ra ang 200 pesos, pero dako ra ba na or gamay wa jud ko kay balo. So mo ni ato ang i-find out karon ko. Makapalit ba ko og mga ukay-ukay worth 200 pesos lang na kompletos recados na daw gano. So tanaw na to. Tara! Pila, pagkatanan na. Sa 200 pesos na dyan, no? 200 pesos na. Singkwenta na ako na. Yan, iba. Same lang. Same lang. Wala nipili kung 90. Ha? 1? 1? Saan pa ko'y 60? Mana sa din ako yan? Ang look na achieve na ako sa challenge ni Glenn. Less than 200 pesos lang ni siya guys. Pero tanawa, nindot na kayo akong napalit. Mao dyan niya ang validation nga di ta kailangan mo gastong og pag-ayo para presentable tatanawon sa mga tao. Again, this is EJ, your buddy now guys.